Ay, kap, aguray. O, yan, Talagang yan. madamag ko man. Abay. Pailikat mo samit kan, sinuspindin ka ng samit ni Kwa. Chief Tanod. Nga, darto. Wen. Apay ta sinuspindin nga eh. Ay, kung amin kasi yan ni. Adamin lang ibaga nga kwa. Mahal na nga lang ibaga, talagang peso. Apay Kada- nga ramid na. Pinakadagdagit, ag-duty ajay. Kada isulat ang duty ki adag kukaw. Kung pumpor mi mapukpo ti aglawlaw ti balay no surat ang duty. Kaya apay nga eh. Ag kukaw ti buruyas. Tapos ang sipalit sa kano pa ti manok. Yun niya pa iti aramidin na. Ay, namuang nga iso na tigal ala. Isumiti ko di magkaisun ata isumiti may balabalita eh. Tas jay. Alangan nga din palang suspindi no as dyan. Ket apay nga rin nga si kakap. O, Parehas kayo lamit eh. nga Ano, agad ti dumapaw nga manok gayon ti balay mo kit parchin nga ragos. kit baga di manok ata mapan mismo di balay. On kap akasanod ajay sinuspindin di tanod kit. Dapat pati din kanyam pati din si ka masuspindi. Awan di Suspindin ta ta ti bagbagim. Kaya nga suspindi ti Parehas kayo bagbag. kaaramid eh. Kit saman O, agila ko kapay tinuang. O, baga di kay bagta mapamit mismo di balay di manok. saan akap? Pati si ka dapat masuspindi ata kwa. Ay gusto ron gusto na. Haan akap ang kagreklamo pa suspindi ka rin bagbagim mo di masuspindi na balaitan. At mga marites din